Mga igsuon, bulahang adlaw ka natong tanan. Adunay usa ka pangutana kung unsa bagayod ang timailhan nga usa ka tawo usa ka Kristiyano. Matuod ba nga kung ang usa ka tawo usa ka Kristiyano halayo sa mga problema o mga pagsulay? Adunay haruhay nga kinabuhi? Ang tubag mga igsuon, dili. Ang pagsunod kang Kristo mga igsuon, wala magarantiya nga ang imong kinabuhi mahimong haruhay. Wala magarantiya nga diha sa imong kinabuhi wala nay mga pagsulay. Gani ang atong ebanghelyo karong adlaw diha sa ebanghelyo ni San Mateo chapter 16 verse 24. Gisaysay ni Kristo kung unsa ang tinuod niya Kristohanon. Si Kristo miingon, kung buot kamo nga mosunod kanako, una, kinahanglan hikalimtan nimo ang imong kaugalingon. Ikaduha, pas-anon nimo ang imong cross. Ug ikatulo, mosunod ngadto kang Kristo. Mga igsuon, kini palang daan nga mao nga sitas o bersikulo diha sa Biblia. Usa na kini ka pagpahinumdum kanato nga isip usa ka Kristohanon. Kinahanglan nga kalimtan ta ang atong kaugalingon. Mao nang si San Pablo miingon diha sa iyang sulat sa taga Filipos, miingon siya, "It is not anymore I, but Christ who lives in me." Mga igsuon, matag adlaw atong pangayuon sa Ginoo nga matag adlaw mamatay ang pagkakita og ang Kristo og si Kristo mao ang mahimong buhi o mahimong hari nga may makita diya sa ato ang kaugalingon. Ang mga problema, ang mga pagsulay, kanunay nga kabahin sa ato ang kinabuhi isip Kristohanon. Mo na nga si Kristo na pinumdom, kinahanglan pas-anon ta ang atong cross matag adlaw. So nagpakita kini mga igsuon nga ang usa ka Kristohanon dili day exempted sa mga pagsulay. Apan angay ba kita mahadlok kuno galing moabot ang mga pagsuway? Matod pa sa usa ka preacher sa simbahang Katoliko, miingon siya, ayaw ingna ang Ginoo nga aduna kay dako kayo nga problema. Instead, ingna ang imong problema nga aduna kay dako kaayo nga Ginoo. Mao ni mga igsuon ang timaan sa usa ka Kristohanon. Ang usa ka Kristohanon kanunay nga nagbitbit sa iyang cross. Sama nga si Kristo, wala magpanuko sa iyang kagalingon sa pagdupa ngadto mismo sa cross. Timaan sa pagtubos natong mga tao. Hinaot pa unta. Amen.